Hebreo Kapitulo 7. Ang pari nga si Melchizedek. Si Melchizedek hari sa Salem ug pari sa labing halangdong Dios. Sa pagbalik ni Abraham gikan sa gubat diin napatay niya ang mga hari, gisugat siya ni Melchizedek ug gipanalanginan. Gihatagan siya ni Abraham sa ikapulo sa tanan nga naiya. Ang unang kahulugan sa ngalan ni Melchizedek mao ang hari sa katarong. Ug tungod kay hari man siya sa Salem, nagkahulugan usab ang iyang ngalan ug hari sa kalinaw. Walay nasulat bahin sa amahan o inahan ni Melchizedek o bisan kinsa sa iyang mga katigulangan. Wala usay nasulat mahitungod sa iyang pagkatawo o pagkamatay. Sama siya sa anak sa Dios ug pari siya hangtod sa kahangturan. Busa, makita ninyo unsa siya kahalangdon bisan ang patriarka nga si Abraham mihatag kaniya og ikapulo sa tanan nga nasakmit niya sa gubat. Karon ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pari mangubra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Sa ato pa nangubra sila gikan sa ilang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila. Si Melchizedek dili kaliwat ni Levi apan mikubra siya ikapulo gikan ni Abraham o gipanalanginan niya si Abraham nga nakadawat sa mga saad sa Dios. Walay duha-duha nga ang naghatag sa panalangin mas labaw kaysa gipanalanginan. Mahitungod sa mga pari, ang ikapulo gipangubra sa mga tao nga may kamatayon. Apan bahin ni Melchizedek, ang ikapulo gikubra sa tao nga buhi sa dayon sumala sa giingon sa kasulatan. Busa, makasulti kita nga si Levi og ikapulo mihatag og ikapulo pinaagi ni Abraham. Kay bisan og si Levi wala pa matawo, didto na siya sa lawas sa iyang katigulangan nga si Abraham. Sa diha nga gisugat siya ni Melchizedek. Ang balaod gihatag ngadto sa katawhan sa Israel, pinasikad sa pagkapari ni Levi. Kung hingpit pa ang buhat sa mga pari nga laray ni Levi, dili na unta kinahanglan nga mutungha ang laing matang sa pagkapari sa laray ni Melchizedek ug dili sa laray ni Aaron. Kay kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Ug ang atong Ginoo nga gipahinungdan niini sakop sa laing banay ug wala pa gayoy sakop sa iyang banay nga nakaalagad ingon nga pari. Nahibaluan pag-ayo nga ang Ginoo na tawo nga sakop sa banay ni Joda ug kining banaya wala hisguti ni Moises sa iyang pagsulti mahitungod sa mga pari. Laing pari sama kang Melchizedek. Kini misamot katin-aw sa diha nga mitungha ang laing pari nga sama kang Melchizedek. Nahimo siyang pari dili sumala sa mga kasubuan ug kalagdaan sa mga tao kundili pinaagi sa gahom sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang kasulatan nag-ingon, mahimo ikong pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. Busa, ang karaang tulumanon gisalikway tungod kay huyang kini ug walay hinungdan. Kay ang balaod ni Moises dili makahingpit ug giilisan kini ug usa ka mas maayong paglaom diin pinaagi niini makaduol kita sa Dios. Ug dugang pa niini ana usab ang panumpa sa Dios. Wala himua kining panumpaa sa dihang gihimong pari ang uban. Apan nahimong pari si Jesus pinaagi sa usa ka panumpa sa diha miingon ang Dios kaniya. Nanumpa ang Ginoo ug dili gayud mausab ang iyang hunahuna. Pari ka hangtod sa kahangturan. Busa si Jesus mao ang garantiya sa usa ka mas maayo nga kasabutan. Doon na pay laing kalainan. Kung ang usa ni adtong mga pari mamatay, dili na siya makapadayon sa iyang katungdanan. Busa, adunay daghang mga pari pan si Jesus buhi hangtod sa kahangturan ug ang iyang pagkapari magpadayon. Ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga buduol sa Dios pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang pangulong pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala ug gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa ubang mga pangulong pari kay dili man siya kinahanglan nga maghimog mga halad sa tanang adlaw. Una alang sa iyang kaugalingong mga sala ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang iyang halad sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon sa dihang gihalad niya ang iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moses nagpilig mga tao nga dili hingpit aron mahimong mga pangulong pari. Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan.